Posibleng ipatuman ang aumento sa service rate sa mga tourist transport operators sa Bohol. Kininunot sa mega oil price hike nga gipatuman tungod sa tensyon sa Middle East. Nagpahigayon og emergency meeting ang Bohol Confederation of Tourist Transport Providers kun BCTTP aron hisgutan ang epekto sa oil price hike sa ilang operasyon. Mato ni BCTTP President LV Sarmiento, dako ang epekto sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo sa tourist transport services sa probinsya. Adunay 28 ka mga miyembro ang ilang grupo. Plano sa grupo nga ipatuman ang aumento sa mga bag-ong booking, samtang magpabilin ra ang daang presyo sa mga naka-reserve na daan sa wala pa gipatuman ang mega oil price hike. Makikita usab sila sa mga opisyal sa probinsya aron hisgutan ang epekto sa usbaw sa lana sa sektor sa turismo. Usa sa mga haligi sa ekonomiya sa Bohol mao ang turismo nga nagdani og kapin 1 ka milyon ka mga turista matag tuig sa mga destinasyon sama sa Chocolate Hills, Loboc River ug sa mga baybayon sa Panglao Island. Nagtatawag kog meeting tungod aning fuel hike bitaw kay usa man mi sa kanang most affected kaning amuang transport services. So ni come up sa amuang grupo karon nga medyo among nag-usob mi sa amuang rate